Mayong gabi, mga kaigsuonan. Ay sa atong chismis sa Biblia, ang mga kasubuan o mga balaod sa Dios. Atong paghisgutan karon may kabahin sa mga tato, patik, pinakomandir agila, agila sa likod. Atong hisgutan sa Biblia, unsa ang isugo sa Dios bahin sa atong mga kaugalingon. Sa Levitico Kapitulo 19, versikulo 28, wala siya sa New Testament. Nasa Old Testament. Ang basahon ang Levitico 19, versikulo 28. Nag-ingon ang Ginoo, ayaw pagsamari ang inyong lawas tungod sa mga minatay, ug ayaw ninyo kinig patiki. Ako mao ang Ginoo. So gibawal sa Ginoo ang pagpapatik sa atong lawas. Tungod kay nganuman sa unang Korinto 3:16, unang Korinto Kapitulo 3, versikulo 16 hangtod sa 17, nag-ingon ang Ginoo, sa walay duha-duha nasayod kamo nga kamo templo sa Dios, ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. So mao din dili pa samaran ang atong lawas kay templo kita sa Dios. Ang Dios nagpuyo kanato. Padayon sa 17 sa iyahang mga pahimangno o mga paghukom. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios, kay balaan ang templo sa Dios, og kamo mao ang templo niya. So ibawal ang pagpatato, pagpatik, kay nganuman ang Dios nagapuyo kanato, kay kita mao ang templo sa Dios. Usa sad nang kanang shabu, kanang inom, sigarilyo, tanang makadaot sa imong lawas, gibawal na sa Dios kay imong giguba ang iyang templo nga mao ang atong kaugalingon. Kinsa may nay katungod nga muguba sa atong lawas o sa templo sa Dios. Sa Deuteronomio Kapitulo 32, versikulo 39, nag-ingon ang Ginoo, tan-awa ninyo karon, ako lang gayud ang Dios, wala nay lain nga Dios gawas kanako. Ako ang nagahatag ug nagakuha og kinabuhi. Ako ang nagasamad ug nagaayo, ug walay makalingkawas sa akong mga. So siya ang Dios, wala na Dios gawas niya. Sa Tagalog pa, walang Diyos sa akin. Ano sa Tagalog? Ako ang sumusugat, ako ang magpapagaling, ako ang bumubuhay, ako ang pumapatay. Mga nag-ingon sa Tagalog. So, kana siya, ang Diyos lang man katungod nato nga muguba katungod kay siya tag-iya sa atong lawas. Mara sa panghitabo sa panahon ni Noe, pamatay niya dito mga tiguang og bata, makasasala og dili laras. Sad-an bang Ginoo atong mga krimen nga nahitabo, bisan wa sala apil damay, wala, kay iyaha man tang binuhi. Gumura sa Sodoma gisunog, sad-an ang Ginoo, dili, tungod kay ang iyaha gihapon ang mga binuhi iyang gipangpatay. Murag og nagbuhi kag manok,
pag birthday si mong anak o si mong ama o birthday nimo ihaw kag manok patay. Sad-an day kato nga imuha man to. Way mo kiha nimo eh. Ani lang kasayon mga kaigsuonan. Bisan sa literal na tong panabot o sa kinasing-kasing o subay sa balaang kasulatan atong likayan ang mga buhat nga mooy makasukwahi sa kasuguan ug sa balaod sa Dios. Ini lang taman. Salamat sa Dios. Sa Dios ang pinakamataas na pagpupuri at ang lahat ng karangalan magpakailan kailanman. Amen. Kalawian unta kita sa Dios.